Diri karon kay kabalo na ni siya mobasa ning dagko nga mga number. Pero kuan pa ba ni siya preschool, kabalo na lang gyud siya mobasa sa mga number nga dinagko. Inak, sige nak, sugod na tanak. 1,500, 3,300, 5,800, 7,500, 10,200, 13,600, 15,000, Okay. 15,400, 18,900, 20,300, 22,700, 24,800, 30,300, 35,700, 42,900, 70,510, 80,780, 90,920, 100,550, 1,950, 200,400, 250,600, 300,780, 500,950, 650, 1,720, 800,750, 900,000, 400, 90, 1,500,000. Okay.